Huwaton pa sa lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang marisulbar sa Piskalya ang duha ka mga reklamo batok sa managlahing mga suspitsado gagilabigit sa lugar pagpatay kang Christine Lee Silawan. Una ihatag ang reward money nga usa ka milyon ka pesos. Si Luan Mirondina sa report. Ning pagkasangat na sa information sa kasong murder, batok sa 43 anyos nga si Renato Lienes, hingpit na nga nahimong duha ka managlahing suspitsado ang gilambigit sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Ang NBI-7 una nang misangat og information sa kasong murder batok sa 17 anyos nga kanhi boyfriend sa biktima. Busa ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mupaabot lang una sa resolusyon nga ipagawa sa Piskalya, una ihatag ang usa ka milyon ka pesos nga reward money. Was what I have mentioned katong pag-announce na ko si warningon ko kung kinsay makaresolbar sa case. So I think this one wala pa man siguro kay for the reason nga naarasad ang NBI, naasad pod ang PAO, naasad pod ang pulis. So anyway, maghuwat lang ta og unsa gyud finality. Si Mayor Paz Radasa lakip sa nakasaksi sa pag-log-in sa suspitsado sa CJ Diaz nga FB account nga gikatahong mo'y gika-chat ni Christine Lee sa wala pa napalgi ang iyang patayng lawas. Nagdumili hinon paghatag ang mayor sa iyang panahom kung asa sa duha ka suspitsado ang gituhuan niyang responsable sa krimen. Dili kayo nako ma-compare because ang katong minor wa man sad jud koy kuan natong minor kanira man nga nakakita ko. The other one, wala. Da murag, lain lang, malimbawt lang atong balibo. Ug unsa. Si Lapu-Lapu City Prosecutor Rozo Zaragoza sa naunang interview mibutyag nga tungod kay dili konektado ang duha ka mga suspitsado usa lang sa duha ka mga information nga gisangat ang mapasaka ngadto sa korte. Si Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon pabalik-balik nang may pasabot nga mi-focus lang sila sa pag-ila ug pagsikop sa suspitsado ug wa nila huna-hunaa ang reward money. Apan kun ugaling pangayuan sila og rekomendasyon, ihatag nila kini ngadto sa silingan sa suspitsado kinsa mao'y miilakang renren pinaagi sa kuha sa CCTV ug migiya sa kapulisan pagsubay sa Pinoy-ana niini. So katong nag-identify nga naglakaw, si renren na si Brad, mao na makaguha 1 milyon. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.